Karon opisyal nga na ilang nga seafood capital sa Bohol pinaagi sa Municipal Ordinance number 2024-92 nga mas gipalikon pa sa Ordinance number 2025-108 tungod sa abundang grasya nga gihatag sa Danahon Bank. Usa ka pambihirang double barrier reef o kambal nga bahura nga usa lamang sa udom nga naglungtad sa tibuok kalibutan. Ining maong natural nga istruktura nagsilbing malinawog sa lipod sa kadagatan ug naghatag usab kini og protektadong puyanan sa nagkalain-laing abot sa kadagatan. Kini nga talagsaong yamang dagat dili lang nagbutang sa talibon sa mapa sa kalibutan kundi mauusab ang nabuhi sa kultura, turismo ug aruhay nga panginabuhian sa mga lokal nga mangingisda. Talibon suga sa amihan ang buhol kadagatan nga nagkatagong pangingaw tanan angay na to kinikampingan ang tulkang balot magawit sa baybayon talibon ang kalain-lain ang pahinga kultura kong kalakuan nagkahius at ang tanan kadagatan among kagulungsod kagimaan o talibon. Paborito sa mga titulan Hindot na sayaw nga kurada Ang imong sampot, love you Ang imong hawak, ikiyot-kiyot Sigurado kayo ikaw ka na Hindot na sayaw nga kurada La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 Sayaw nga, sayaw kurada. Si Katuna, kay kita usa ka dugo.
Ladies and gentlemen, that was contingent number 5, Tribo